Sa dakbayan sa Lapu-Lapu, motorcade sa imahin sa Berhin sa Rigla, solemn o nagmalamposon. Samtang unang adlaw sa Nobyeraryo, gidagsa gihapon sa dagang mga tao o physical distancing daw nakalimtan na usab. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, bisan pa man sa pabalik-balik nga pahimangno sa mga otoridad, daw daghan gihapon ang nakalimot sa mga health protocols nga gikinhanglang subayon aron malikayan nga matakbuyan sa COVID-19. Alas 8 ganihang buntag, mibiya ang imahen sa Berhen sa Regla sa Lapu-Lapu City Hall human sa overnight vigil. Gikan sa City Hall, misubay ang motorkada sa ML Quezon Highway, paingon sa Barangay Ibo, Buaya, Bangkal, Pahak, Agos, Marigondon ug Basak. Samtang ang mga deboto nag-anam-anam usab pagpangabot sa simbahan aron makasalmot sa misa. Tagsa-tagsa silang gikuhaan og temperatura, gihatagan og alcohol ug nagbutang og mga marker sa lingkuranan aron masiguro ang physical distancing. Ang mga nagdala og bata wa tuguting makasulod sa simbahan ug gipabalhin sila sa auditorium diin may gimontar nga widescreen ug mga lingkuranan. Dulan sa alas 10 sa buntag naabot ang imahen sa simbahan ug gisunod dayon ang santos nga misa. Apan tungod sa kadaghang mga deboto, ang uban sa gate na sa simbahan nagtapok aron makasalmot sa misa. Kung ako ha, pwede na dito sa itong auditoryo. At itong nagtindog dire, pwede na sa auditoryo. Pwede na kayo, pinapunta dito, streaming dito. Apan bisan pa man sa pabalik-balik nga pahimangno, nagdumili ang mga deboto pagbalhin ngadto sa auditorium. Sa main entrance sa simbahan, taas nga linya usab sa mga deboto ang nagpaabot nga makasulod. Kining linya karon dinhi, mga deboto kini nga buot unta mo simba alang sa alas 10 nga misa. Apan tungod kay gipatuman ang 50% capacity sa simbahan, hinungdan nga naglinya na lang sila dinhi sa gawas ug nagpaabot alang sa alas 12:15 nga misa. Paabot lang jud may ma'am. Kay mo man among gianhi. Umay among gipayo sa Ginoo sa Berhen sa Rigla nga. Kagami kabaskos lawas makapaabot ni sa iyahang nobina. Amo lang gyapon gihanyo sa Ginoo nga ipaiway lang na sa kadautan ang virus. Sa gihapon, gipahimangnuan sila sa pagdistansya sa usag-usa o gipanghatagan sila og health declaration info sheet samtang nagpaabot nga makasulod sa simbahan. Hinuon sa kinatibuk-an, nagmalinawon ang opening salvo sa kapistahan sa Berhen sa Regla. Kung makita na to dito, simbahan, control naman to, nag-observe man sila o social distancing to. And then sa gawas, i-anticipate na nato. So kung magsugod to, gibutangan na nato daag pulis. Dunay kalainan sa fluvial procession o sa motorcade. Makita na to mas daghan ang makakita, no, kay malibot gid niya ang tibok barangay. Kuan nagmaayo nilang father og sa nato sa atong CTMS na makuan gyud as much as many barangays ang atong maadto sa tulo ka motorcades. Bab ning mga orasa nagpadayon karon ang santos nga misa subay sa unang adlaw sa nobinaryo. Ang katapusang misa, Bab, ari na sa alas 6:30 sa gabi. Bab, daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.